everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karong mga higala, aniya ang sumpay ning ng ginapustang sugilanon, made of fortune. Tanawa! Di man unta Valentine's Day, pero sobra pa manis Valentine's sa mga buwaka. Diba to? A big bouquet of flowers from Attorney Mervin. Diba to na yun, Angel? Wow! Kanindot gud ana! Di nagikan! Gikan ni Attorney, han? Oh my God! Kanindot ana, uy! Angel, diba to na yun? Picture rin dayon sa Angel, Han! Sige. Picture ba, uy? Sige lang, good. Okay na. Wow! Kanindot sa imong morning, Angel! Sana all! Mura mo kong nag-inauguration, ini. Uy, Angel! Unsa may buti pasabot, ani, ha? Gano'n nagpadaan naman si attorney, ana? Buot magipasabot nga. Kamu na? Kili, uy! Di, lagi! O saray, pasabot na, han? May patayag na gis attorney sa iyang gibati. Wow! Sugta kita yun, Angel, ha? Sugta kita si attorney! Duwata! A big bouquet of flowers from Attorney Mervin. Ni, kaluod na ko. Ano gikilig man ko? Oh, ni chat. Hope you like the flowers. Good morning. Ew! With heart emoji pa. I love you. Oh. Hala, uy. Pakaawara man ko sa akong kagalingon ini, uy. Muna naman nagdili ako, uy. Muna naman ko gisaniban og igat nga bagets ini kalaki, ha? Di ko pa dahin eh. Di lagi ko pa da. Wag ko reply da. Ay, pero okay ra. Naanad ako. Ang importante nga, nakapadayag na ko. Uy, ang baby. Ang baby. Matutok naman ni, uy. Kailan na ka na ko, baby? Oh, kailan na ka? Ako imong mami ninang. Oh. Manin ba ni after lunch? Kuyog ko. Wa may lakaw ni attorney? Wa man. Okay. Kuyog taon niya. Pamilya-pamilya man din nagpalipot na ako. Marag ako ra may solo ining dapita. Sorry Lord ha. Wa ko na minaw sa pari. Let us show each other the sign of peace. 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 Oh, Peace. ni Asia. Nganong naman na siya? Inyong gipindutan? Ampot ni Ryan. Han! Angel! Snacks o na kunuta. Asa man? Asa kunuta, Attorney? Si Angela atong pabuton. Nganong ako man? Ako ba dahil mo gasto? Ako ra. Ikaw lang pagbota sa Attorney. Okay, sige. Sa busay lang ta. Wow! Angel, sakay lang ka ni Attorney ha, kay wam siya kuyog. Nganong sa busay man gyud ta nga mang snacks ra man kahata. Aron daw kita maabot, kay taas-taas ang biyahe. Ngano gani? Kasabot na day ko. Kasabot na ka, ha? Kasabot na. Pero sayop gyapos attorneyhan. Dapat adto ta sa Danau or sa Liloan.
Aron mo agi gyud tag konsolasyon nga traffic kayo. Ah, bitaw sa? Okay ra ka? Dili. Nasuko ka? Klaro ba? Sorry. Pero di na magud kaya. Imagine, pila ka tuig nga ako ra kining gipugngan. Gitaguan. Gitipigan sud sa kundugan. Naunsa ka diha? Pero this time, pasayloa nga ako na gining ipadayag. Di man gud na mo akong gikasukan. Ha? Unsa di ay? Nasuko ko nganong adto gitas layo mangaon nga doon na may daghang kananan nga duol ra. Ah, ha? Pero kay baho ko nganong imong gituyo nga atos layo. Aron makadiga ka unsa? Oh, Bawuan na imong diskarte oy. So, di nalatang padayon dito? Mangita na ng tag lain nga dool-dool ra? Nya, kay nahinay ka naman ni. Padayo na lang ta. Mula sa lang noon ta sa tops. Puslan man, manaasad sila sa Irene. O ba? Hala, uy. Wa man ta magdahom nga maabot ta dinhi, uy. Nindot sa, Nindot kaayo. ikagabi yun. Nakaari na di kagabi eh. Oh, Kano sa lang? oh, Mga ano na ta before ta mo suroy sa palibot? Ah, may padod. Sige, mga ono na ta. Han, barog na napita kay picturean ta mo ni Angel Marie. Okay, Han. ako na lang picture Ryan, be. Apila lang dito. Para whole family gid mo. Ah, okay, sige. Ganito lapit, hanay. Oh, kana. Diha. Kana, kay nindot og background. Kaniyo ta, atras ko gamay, ha? Ay! Angel! Amping Angel. Okay ra ka? Oh, okay ra. Salamat, ha. So, mao ni guys, ang famous nga tops. Kuyog na ko ron ang akong BFF na si Irene, ug iyang Yo. baby nga si Angel Marie. Yo, Angel. Hi, everyone! Vlogger na siya, Torme. Hello, guys! Nice kayo din, guys. Atorme. Milagro, Abtik na. pasalamat na ako. Yes! Abtik na. Ha? Kay tingalig. Mapandong na siya na imong bilabod. Oh, guys! Oh, City life! on guard bitaw ko. Kana, gid. Lahi sa gid ang view kun adlawan kaysa gabi eh. Mas fancy ang gabi tungod sa mga suga. Maog yun. Asa na si Irene? Taray! Na, nagtuod sa stroller. Abi man akong siya gihapon nang naa sa akong duol. Medyo init ang mga diri nga side god. O tingali nga mibalhin sila sa atbang. Bitaw di ay, di balhin man di ang init din eh. Balhin sa ta dito na. Oh. Hinay, amping. Mupasilong sa tahan ha, kay medyo init pa diring dapita good. Oh, dito ta, hanay. Sila si Angel ug attorney. Asa naman to? Turo. Sweet kayo. Asa ba'y sweet ana uy nga. Klaro man kayong naning kayo sa attorney. Og si Angel sad playing hard to get kaayo. Lagi. Swerte lang yun nga, taos kay pasensya si Adorni. Pero nakabantay man kuhan nga hinay-hinay nang ni Melo si Angel. Kabantay mo si Kuhan. Taas lang siya garbo. Bisan masabta na nga, nakagusto na sa siyang attorney. Pas if lang yapon nga, wap. Mao lagi, kay taas lagi garbo. Biliba sa nakos pasensya ni attorney, eh. Atong tabangan si attorney Han. Oh, ano man? Doon na kay nahuna-unaan nga pa. Si Rona! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.